Malisuray ang pagkuha sa mga patayng lawas nga anaa pa sa sulod sa nasunog nga MV Lady Mary Joy 3 sa Haji Mutamad sa probinsya sa Basilan. Sayang ang dugang detalye sa report ni Efren Mamak nga live manukad sa Isabela City sa Basilan. Efren? Yes, Sara, problema kinikaroon sa otoridad sa pagpanguna sa BFP BARM ang nagkalayo pa nga MV Lady Mary Joy 3 nga misadsad sa baybay sa Balok-Balok Island, Haji Mutamad, dinhi mismo sa probinsya sa Basilan. Matud pa nga posibleng mulungtad pa og upat ka adlaw ang retrieval operations. Gikan sa Isabela City, usa ka oras ang biyahe sakay sa speedboat sa PDRRMO sa Basilan paingon sa Balok-Balok Island. Dini makita ang nasunog nga pambasaherong barko nga pabiyahe unta gikan sa Zamboanga City paingon sa Holo, Sulu nga mao ang MV Lady Mary Joy 3. Nag-asupa ang barko. Ti mailhan nga aduna pay kalayo sa ilaw nga parte niini. Mao kani ang MV Lady Mary Joy 3 na kasamtangang nasadsad sa daplin sa Balok-Balok Island. Makita nato sa atong likuran nga kasamtangang nagpahigayon og fire suppression o retrieval operation ang mga personahe sa Bureau of Fire BARM. O gilauman nga posibleng madugangan pa ang ihap sa mga patayng lawas nga nasunog gikan mismo sa barko. Matod sa Bureau of Fire Protection sa Bangsamoro Region o BFP BARM, nga target nila sa retrieval operation ang 18 ka mga patayng lawas nga anaasulod sa barko. Kauban nila ang team sa PNP Soko. Dugang kahasol sab kuno ang lisod nga pagpakgang sa nagkalayo pa nga atubangang bahin sa barko. Possible dyan sa baba, mga cargos yan eh. Kahapon kasi inakyat nila, yun ang napaunat nila kasi continuous yung apoy. Ang inisip nga namin parang mga may pintura na hanggang ngayon hindi natapos-tapos yung sunog. Sa paunang retrieval operation, 7 na ka mga patayng lawas ang nakuha gikan sa barko. Si Brajil Ladja nga taga Maluso, Basilan, malaumon nga makita ang patayng lawas sa bana sa iyang igagaw nga taga Holo, Sulu. Tumawag yung pinsan namin doon sa Holo. Sabi niya, tignan nyo kung nakasama yung asawa ko dyan. Kaya pumunta kami kaagad dito kung nabutan na pa kayo na buhay or patay na. Apan, matod sa BFP BARM o PDRRMO Basilan, lisod kuno mailhan ang mga biktima tungod kay nangasunog gayud kini. Sa sinabi ng Bureau of Fire kahapon sa physical investigation nila, hindi ma-identify physically yung mga tao. So, doon papasok yung SOCO at saka yung mga forensic nila, siguro para malaman din natin kung sino yung mga pamilya na andyan pa na naghahanap sa pamilya nila, yung possible na mga missing, ito na yun. Gidugang sab sa BFP BARM nga posibleng mulungtad og upat ka adlaw ang retrieval operation sa mga biktima nga anaa pa sa maong barko. Wala say nakita nga oil spill sa barko. Actually mag-last ito siguro abot pa kami ng 3 days to 4 days dito kasi base doon sa mapa na binigay sa amin, yung mapa ng plan ng barko is meron pa pala doon sa pinakababa. At the same time meron pa lang doon, may cabin din yung mga crew. Sara, bagong update lang, anaan kuno sa 17 ka mga patayng lawas ang na-retrieve sa BFP BARM sa mismo nga barko na nasunog. Og aduna pay unom ka mga room sa cabin mismo sa barko ang wala pa nila nasudlan. Ang mga patayng lawas nga na-retrieve nila dadon kuno sa Zamboanga City. Sara. Okay, dagang salamat, Efren Mamak.